and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba. Di ba matod ko, dito ka lang sa kunawat. Ano masunod ka na ako din? Ay, gusto ko. Pwes di ko gusto. Now, dili na ka gusto sa kong presensya? Nga na ba? Ganina pa ko nakabantay ni mo, ha? Mura kagwa mahilo na. Mura kagwa si mo kagalingon. Nausap na ang imong mood, sukad lang nagikasulti niyo sa phone ang akong best friend. Tell me, Jeric. Should I be worried? Why would you? Ikay tubag. Should I be? Here you go again. Here I go again what? Nagging? Of course, wa ko magnag, ha? Nakuryoso lang ko kunyano. I have the right to know, di ba? Kita ang nag-uban din, so I should know. At least. Konsultihan na ka. Mahilom na ka. Maybe. Okay. Just to feed your curiosity. Ang tinod, ako mismo, wak ko masahid kung ano. Pero the moment nga nabati na ko ang tingog sa iyong best friend, I don't know why. Pero there's this urge in me na gusto siya makita. What? You have a picture of her, di ba? You should have. Best friend mo. Di ko mo ito nga wa. No, of course. Uban sa lain pa na kung suod nga mga higala. Di na ko interesado sa kung si kinsa pa. Nga usapan ni mo kasuod nga higala. Si Abby lang ang gusto ko makita. Can I at least see her? No. No way. No fucking way. Nga naman ko nang pakiton man taga sa iyang picture. Ha? Unsa ko, buang? Tugutan ta ka nga mag-imagine niya samtang nag-uban tang duha? Ha? Bahala ka. Selfish. Wow! Coming from you pa yun, ha? Sigaret? Yes. Pero gusto ko ka nang imo nang dinagkutan. Gusto ka nang naay laway ni mo. Silly. Here. Thanks. Shit. Kamahay ko ba yung kitunol ko pa niya ang akong cellphone kaganina? Shit. Laki pa sa cellphone. Kailog ko gihapon si Abby. Huh. Ingon anak na bagid siya kagwapa. Nalakip ang iyang tingog kainlavan pa. Hello, paamin ako. Si Andilo, nauli na ba sa ila? Wa pa. Nagkonsensya gani ko kay mibiya ko nga wa siya mahibaw. Ha? Pero nga naman, hain pa man dahil siya. Nahibilin pa nito sa ila ni Ma'am Anita. Nagpabilin pa si Andy? Wa man sab siya masayod nga mibiya na ba ko. Nagkonsensya gani ko kay gipalakaw ni ko ni Ma'am nga wa naman ang hid ni Andy. Ay, murag sa kong tanaw. Kung magkanunay ni, magkauyab ko kini sila si Ma'am Dana o Dong Andy. Lo, nganong nakaingon ka man, ana? Ay, kay suportado man ni Ma'am Anitang iyang apo. Ug sa kong tanaw, buhato ni Ma'am Anita ang tanan, aron sa ingon magkarelasyon yun sila. Sukaran ta na ka, Lo? Mukhaon na ka?
Dali na sa kusina kay inito na kong balik ang sudan. Ay, ayaw na. Busog kay ko. Na, may busdik na magani digmayang akong tiyan. Usaon nga wa magyud magpabalibad si ma'am. Gipakaon yun me. Mao ba? Busog na di ay kalo. Hmm. Sige lo ha. Musod na lang ko sa akong kwarto. Dili mahimong magkaripal mi sa suot na kong higala. Kag Andy. Dili mahimo. May mahimo pa ko konsidina na ang mamahimo na kong karipal. Finally, naluto na cute. Oh my God. Gusto kang akong pagkahimo. Ang taste. Makauyang kaini si Andy. My gosh. I don't think na nakuha na akong perfect taste. Kay murag ako mahimutang kaganiya nga nag-bake nga na siya sa akong atubangan while I am mixing. Gosh. Patilawan na ako niya. I wish bisag sa icy naman lang makabawi man lang ko sa taste. Andy? Andy? Naghugdong siya sa lamisa. Nakatug na lang noon siya paabot na ako. Gosh. Natugid siya. And I get to look to his face closely. Kapugit kay siya. Ang iyang ilong. Husto sa gitason. Baka ang iyang kilay. Ingon man ang iyang pilok. Nga natural nga pahog. O ang iyang lips. My God, it's so tempting. Kalami niyang hakan. Should I kiss him samtang nakatulog pa siya? Gosh. Marignig pangamay ang iyang lips. Kung hakan ako siya, he will be my first kiss. O gusto ko sa maong ideya. Gusto ko nga siyang mamahimo na kong first kiss. Gusto kong si Andy ang una sa tanan ako. And I am willing to give all of me to you, Andy. Bahala na. Hagkan ako ang iyang lips. Dana, gihagkan ko ni mo. Andy? Andy, nganong may parok ka? Mula ko na ko. Mupaulan ako. No, please. Ayaw pagbiya. Ayaw kong biyai, please. Gabi na. Nangita na ron to na ako sa nanay. No, please. Ayaw na pagbiya. Dana, gigakos ko ni mo. I'm sorry if I kissed you. I'm sorry. I just... No. Huwag mo ko. Pero di na kinanglan akong mupauli. Nagpaabot na ako sa nanay sa amo. Tingali, nabala ka na ron siya na ako kung nganong wa pa ko mauli hangtod ron. Di na, please, buhiin ako. Sigurado ka? Huwag ka masuko? Wa. We're still friends, right? Oh. Para kiss. Magtutpash ko. Anong, wa na. Papas ng agis mong hawak. Oh. Yeah. Wala may kahulugan ang maong hawak, di ba? So, ganun, masuko mo ko. Paagi mo ka to, aron makamata ko. Ako pa ba ang madiskumpiyado nga ako may lalaki na to, di ba? Mo nga, ayaw na nagunaw na. Baliwara to na ako. Andy. Dali na.
Pangitaon na to sa lulo. Aron, mamauli na may. Nakatuog na sa tingali to ron. Paabot ako. Uy, uwa na lagi si Noy Huwan sa iyang gipistuhan gini ha. Ha, hindi siya. I don't know. Basig... Oh, hello, Iha. Auntie. Lola, nakita ba ni mo si Juan? Oh, si Juan. Mamauli na unta mi, ma'am. Gabi inam gud kayo. Nakatug naman lang ko nga nagpaabot nga mahuman si Dina sa pag-bake niya dito sa kusina. Oh, yeah. Hinungdan nga, uwa ka na lang disturbuhan ni Juan. Gipapauli ko na lang siya. Ha? Nakabiya na si Noy Hungan? No. Iyara kong gibiyaan? Inang lulo eh. Oh, no. It was my idea nga pasagdan ka na lang nga mabilin din he. Ha? Nakatuog ka na. So, why bother you? When anyway, kung mahigmata ka na, mahimo man kayong ipadayon mo na lang ang pagkatuog sa usa ka bakante nga luwag. Ma'am, nabala ka na ron sa nanay. Oh no, no worries. I made sure nga dili mabalaka ang imong inahan. As soon as maabot si Juan sa inyong dapit, una kong gipahapit ang imong inahan aron pahibawon siya nga ni akara dinhi. Oh, So, Iha, how is your cake? Nakatilaw na ba si Andy? Oh, come. Let me have a taste. Mamali kita sa kusina. Come, Iha. Sunodan na mo sa kusina, iho. Lainang lulo eh. Ingon ba gani ko ganina nga? Mamauli mig sa'yo. Gibiya ka naman hinuon ko. Tando lang to sa nanay ron nga. Nakatugo din eh. Pero labing siguro, kusniton ko ito ugma. Ay, lainaan yun eh. Huwag kumanad nga, muhigdag laing bay. Ay. Si Abi karon. Milakaw ra ba ko ganiya? Milakaw ko ganina nga, wa may kasultik tiwas. Magsulti na nami ugma. This is the best cake I have ever tasted. Really, Lola? Really? No joke? No joke. So, you think kanan usab si Andy, anak? Ipusta ko ang akong kompanya kung dili siya ganahan ni Ini. Thank you, Lola. You're the best kid. Thank you for letting Andy stay tonight, Lola. Lola, Yes, Apo? can I stay with Andy tonight? What? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!